Maigsoon mayong gabi kanin tanan sa pagkausap pa. Inyong kauban, Father Greg Mendez mo hatag ninyo og diyutayng katekisis. Kini mahitungod kini sa atong doktrina sa Simbahang Katoliko, mahitungod sa infallibility. Aduna kitay pagtulunan nga infallibility of the Pope. Kining maong otoridad mao kini ang gihatag ni Kristo ngadto kang San Pedro sa iyang otoridad sa pagtudlo o pagdumala. No? Ang word nga infallibility, isupak ni sa daghan na tumayson, kay lagi, dili mabasa litra por litra. Pero kung kamo sila mosabot sa mga pulong, kini nagpasabot nga ang Santo Papa, tungod sa otoridad nga gihatag ni Kristo, pinagi sa giya sa Espiritu Santo, sa gahom sa Yahweh nga iyang gigunitan kinsa gihatag sa Ginoo na ngadto kang San Pedro, of course ay sumusunod nga ang imong idili dinhi sa yuta idili dito sa langit, ang imong itugod dinhi sa yuta itugod dito sa langit. Kini mao ang otoridad niya sa pagtudlo pagdumala sa katawhan nga kinahanglan dili gud masayop ang iyang pag dala niini, ang iyang pagtudlo, kay kini padulong kini o giya kini padulong sa langit. Ang ato maigsuon nga nisupak niini, tingali kulang sila sa pagsalig sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo sulti man sa atong Ginoo sa Juan 14:16 kamo 26 nga ang Espiritu Santo may makiguban sa simbahan. May makiguban diya sa iyang mga magtutudlo. Sama ni San Pedro nga tagaan yun sa Ginoo labaw nga otoridad alang sa simbahan. Tungod sa Espiritu Santo, matud pa the Spirit of Truth, ang Santo Papa nga mao ay nagrepresentar kang San Pedro karon, kung siya mo tudlo siya o mo define siya, mo deklarar siya usa ka pagtulunan o sa katuluhuan nga angay dawaton sa tibuok katawhan, dili gid siya masayop kay kini alang man sa kaluwasan ug diha sa paggiya mahitungod sa moralidad. Maigsoon, unas tanan ang atong Ginoo ra ang infallible teacher, gitawag natong absolute teacher. Mabitaw na ingon ang Ginoo sa Matthew 23:8-9 nga ayaw ka paghingalag magtutudlo kay usara ang inyong magtutudlo. Ang gitawag nato pasabot dinhi ang ultimate teacher, the absolute teacher, only Christ. Pero nasayod ta nga ang pagtudlo gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles unas tanan. Mabitaw sa Matthew 28:19-20 sa pagsugo niya sa iyang 11 ka mga apostoles, ingon siya, manglakaw kamo pagsangyaw, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang pangutana, kining ipatudlo sa iyang mga opisyal nga magtutudlo, masayop ba sila? Maigsoon, dili mahimong masayop. Kay kung masayop na, dili na kini mo hatod ngadto sa kamatuoran o kalwasan. Unya, sa Lucas 10:16 nag-ingon ang atong Ginoo, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. So, if we listen to the apostles and their successors, we are listening to Christ. Unya, kung si Kristo atong gipaminaw, masayop day na. So mo nga nasipyat ang atong maigsoon nga nisupak sila sa infallibility. Buti pasabot ilang gideclare daan nga ang ilang mga pastor, ang ilang mga magtutudlo, masayop dihas pagtudlo. Pero ato klarohon maigsoon ang kalainan kining word nga infallible, ang dili masayop sa pagtudlo ug ang dili makasala. So ang dili makasala is impeccable, from the word peccata, meaning sin. No? Wala ta moingon ang Santo Papa, ang kaobispuhan kung magtudlo sila, hiniusa sa Santo Papa,
kanang ang ilang gipasabot niya infallible in teaching authority. Dili sa ilang personal na kinabuhi nga makasala. No? Ang Santo Papa makasala, impeccable siya. But dili siya impeccable, no? Dili siya impeccable, but infallible. Peccable siya, no? Makasala siya. Kaya ang uban gud maingon hambuga gud ni Santo Papa. Dili na makasala. Wala sila kasabot sa word, no? Infallible is it is related to teaching. Pero impeccable, may nga dili makasala. Wala na nato itudlo. Kitang tanan makasala. Kaya kung dili na aduna nay Santo Papa nga di makasala, so kuhaon na nato ng Kyrie panahon sa misa, ang mintag mea culpa, mea maxima culpa. So akong sala, akong sala. So mo na nga ang ato maigsuon sa ilang pagsupak ni ini, mga dili Katoliko nga minaumao sa Katoliko ang infallibility. Sa ato pa sila fallible ang ilang tanang ang mga teachers nila, ilang mga pastor. Loy kaayo. No, sa ang kamaturan makahatod man nato ngadto sa kagawasan. Juan 8:31-32. So saan nila pag-claim nga tinuod ang gitudlo sa ilang mga magtutudlo diha, mga pastor, mga ministro, mga evangelist nila, kun sila di ay fallible. So doon ay capacity masayog, no? So hinaut-unta nga masabdan ni mga igsoon, we are teaching that our teacher, the Pope, the successor of Saint Peter, is infallible but not impeccable. God bless the tanan.